may burnout man sa mga bus, wala may ka monitor. Sorry. Ang tanong? Nakarating po sa biyas na ba? Dead on arrival sa Eversley Sanitarium Hospital ang 29 anyos nga gituhang usa sa top 3 nga nalabigit sa kasong pagpangawat dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Julie Tainar, Suginlimi. Pasado alas 11 kagabiin nakadawat og alarma ang mga sakop sa Provincial Intelligence Branch nga dunay mga armadong tao sa City of Batch 1 Barangay Pulpugan sa lungsod sa Konsolasyon. Mga dugay ng suspect sa mga rabi resident niya sa province, top 3 niya sa watchlist. Mga ito nga, amo siyang ipasurrender, pero instead yung bunot man siya, nabirahan niya naman. Giila sa kapulisan ang ilang napatay nga si George Blanco, kinsa nakaangkon og tulo ka sa Binosilan. Gisuwayan pa kinigdala sa Tambalanan apan gideklarar kining dead on arrival. Gipatinaw sa hepe sa Provincial Intelligence Branch nga way liability ang kapulisan kay lehitimo ang ilang gibuhat. When they introduce themselves as police officer, na-scamper ni sila, but then this one, siguro, considering that he has a firearm, he attempted to do his firearm. Dugan ni Albutra nga nalambigit sab si Blanco sa pagpamaligya o ginadiling drogas. This assumption na probe din nila ito nga tinuod tungod kay when he has a shot up with our personnel, nakuha na to siya og illegal drugs. In fact, dako kay nga duga, that is I think based on this one, mga nanos more or less 50 grams na shabu nga sa iyang possession. Nakuhaan na namatay og usa ka kalibre 45 nga pistola, 7 ka buhing bala, improvised tutor ug 50 gramos nga gituuhang shabu. Julie Tainar, News 5. Paningkamutan sa Central Bank Region 8 nga makabalik dayon ang ilang operasyon sa labing daling panahon. Ilang pagtuo nga kung makabalik sila sa ilang operation, magkabarog na usab pagbalik ang mga patigayon o panginabuhian sa mga tao nga naapektuhan sa bagyo. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Sukoy sa migawas nga report nga gipanglungkab ang mga establishmento sa dakbayan sa Tacloban, lakip na ang mga bangko giklaro sa labaw sa Bangko Sentral ng Pilipinas Central Office nga way nahilabtang kwarta sud sa mga vault. Giangko ni Attorney Maria Lux Berceles nga adunay nahitabong pagpangransak apan sa mga automated teller machines lang. Dugang sab ni Berceles nga bisag na apektuhan ang ilang buhatan sa Tacloban, posibleng mubalik ang operasyon sa ilang opisina karong Biyernes. Naundang ilang operasyon sa Tacloban City sud sa duha ka semana human sa kalamidad. So we're also asking the banks nga mo-open po sila so that they can service the requirements sa mga saan dito sa depositors. Yeah. Wala. Kaya kanang mga vault time lock man na siya. Oh, wala na malut. Wala na malut. Ang ATM machines lang. Mato niining ang kun mga bli na sila, makasugod na sa bugbalik ang mga patigayon sa mong lugar ug ginay-hinay makabangon ang mga tao. Dili usab ang ngayang kabalakan kun dunay nangawalang records kay do naman usab sila'y kopya niini. Di tawel electronic. So naa na siya kuan hapon file, naa siya file. Kuan in the process of being prepared and being put back to service. Leslie Caminade Vistil, News 5. Nagkalain-lain na lang ang gibuhat karon sa mga pribadong individual ug pundok aron makatabang sa mga biktima sa bagyo. Sama ining usa ka film company nga midalit og benefit advance screening sa usa ka giatngan nga salida karon. Ryan Sorote, Suginlimi. Ang film company sa pamilyang Pakubas nga Pioneer Films gipaagi sa paglingaw-lingaw ang pagtabang. Ilang giorganisa ang libreng advance screening sa usa ka bagong salida nga giatngan og paborito sa makabatan-unan ingon man sa tibok pamilya. Mao nga ingon ini ka excited ang mga milenya sa libreng screening nga nabuhat first time dinhi sa Pilipinas. Sa pagsud nila sa sinihan, ilasab gitunol ang ilang cash ug in-kind donations sa mga volunteers sa Philippine Red Cross Cebu Chapter. We have the opportunity to raise funds through the movie Hunger Games. We're not selling the tickets. What we do is just give out the tickets for invitation only. So in return, they'll be encouraged to donate funds for the typhoon victims. This is a good opportunity to, raise the funds
That's why Red Cross is here to accept that donation as well. But we are together with them in this program. Tumong sa pamilyang Pakubas nga makatabang ang matag usa ka miyembro sa pamilya. Target beneficiaries sa mong programa ang mga kalungsuran sa Northern Cebu. Gawa sa mong kalihukan, doon na say cheque nga giturn over ang pamilyang Pakubas sa Philippine Red Cross isip dugang hinabang. Nanawagan sa bang Red Cross og dugang mga volunteers sa ilang repacking og mga relief goods. It's continued the food aid, and now we're moving into what we call the rehabilitation stage. Ryan Sorote, News 5. Ubay-ubay nga mga bola sa basketball gipanghatag sa Meralco Balls atol sa ilang pagbisita dinhi sa Subo niadtong Domingo. Gabi Malagar, Sugin Limi. Nahatagan og bula ang mga batanon sa Alaska Mambaling diin gidawat ni Barangay Konsehal Ria Laborti ang 20 ka bola sa basketball. Lakip nga nakadawat og bula ang mga tinun-an sa Talamban Elementary School diin mismo ang mga player sa Meralco Balls mao'y mitunol ini ngadto kanila. Ang pagmanghatag og mga libreng bula kabahin sa proyekto sa One Meralco Foundation ug sa Meralco Balls. Gusto sa bunta sa Meralco nga mga apod-apod og bula didto sa mga kalungsuran sa amihanang Sugbo apan tungod sa gilayon naapikihan sila sa oras. Hinoon mitabang og suod ngadto sa mga sako sa mga relief goods sa mga player sa Tok Antiques, Tropang Texters diha sa Isila Switch diadtong Sabado. Gabi Malagar, News 5. Upaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Nobyembre 21, tuig 2013. 34 kadlaw na lang sa dili pang Pasko. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!